Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Daghan kayo ron nga pangandoy nga maluwas. Maluwas ta aning gubat, maluwas ta aning mga sakit, maluwas ta aning mga kagubot, maluwas ta aning krisis. Daghan na kayong wanay trabaho, mahal pagyud kayong pamaliton. Daghan nilingay mong tupad ing na luwasonon ka ang tanan kung sa may luwasonon nimo karon niya kining matarong nga gihisgutan sa Ginoo nga iya gyung ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios, maoning mga tawhana nga dili magsigi og pangandoy og kalibutanon nga kaluwasan, sama anang pagkaon, kwarta, mga success sa kinabuhi dinis kalibutan, anang pareanang makalampos pag-eskwela, makapasar sa board exam. Dili na maoy gipangandoy sa mga taong matarong. Ang taong matarong mangandoy nga mahimong partners sa kaluwasan. Mahimo bang kauban ni Kristo sa pagluwas? Kaduhang lingi, yung nagusto ka makig-partner sa kaluwasan? Ano ba? Kanang kita sad mahimo sad tang manluluwas ngadto sa atong isig katao, dili kay magsigir tag pangayo sa atong kaluwasan. Mao na si Saul or si Saul nga gipili nga hari nga gidihugan ni Samuel, gisaway sa Ginoo. Kay si Saul mas gipalabi niya ang katagbawan sa iyang kaugalingon og sa pagtuman lang sa mga balaod nga gilagda sa Ginoo sa maanang paghalad og mga sinunog, mga maayong abot, kutob ra siya diha. Pero wa na siya mosugot sa iyang kasing-kasing, wa na niya sugta ang mga sugo sa Ginoo. Usahay gud makaingon ta nga tarong kayo ang tao basta magsigig simba, magsigig rosaryo, sayo pa kay mo anhi simbahan kay magrosaryo. Maingon ta kana tarong yun kay nastanan, magsigig adorisyon, hapit tanang organisasyon simbahan gisudlan. Para na to murag tarong yun kayo. Pero ang tinuod yung measurement sa taong matarong, kana gyung mubuntog og sala. Di na siya manglibak, di na magyaw-yaw, di na masuko. Kamo magtan-aw man sad mo sa pari, basta mapari na gani ang tao, sama aning nagwali karon, moingon man day mo, hala no, napari gyud. Pagkagrabiha nagbisyos unang tawhana, di gidi ay natumatag-an ang tao, na karon napari na. Nga naman di ay katong iyang bisyo sa una, nawa na din na karon. Nahimo lang siyang pari, pero naay sumpay pari na bisyoso. Sugarol kay na siya sa una, na pari man. Basta no, ang Ginoo ba? Mausap gid ang tao. Nausap din siya siyang pagkasugarol. Pari, pero naay sumpay sugarol. Kana siya sa una himabay kay na palauyab kay nastanan sa kinsa lang babae i-date ana sus na pari man. O nga naman day karong na pari na himabay. O ana. Hingwarta kay na siya sa una wa jud ko magdahom nga mapari na. Nga naman di ay. Naagya po'y sumpay pari nga hingwarta. Ana. Pagkamarua ng tawhana sa una, kami classmate man gimi perting marua ana sus guat sinanggo kay na bakakon pa kay nastanan, pero no napari gyud ana. Nga naman day naisumpay pari nga bakakon.
Di jud ko mutuo nga mali minister na siya. Kay pastan gyud anang kusugang musuyop sa una. O karon li minister nga manuyopay. O ana. Di ba? Pagkalibakira na daghang kay nagkontra, karon naliktor man sa simbahan. Liktor nga libakira. Hastang pari apilon pa. Di ba? So dili ang pagbuhat lang sa gisugos balaod ang gusto ni Jesus, kung dili renewal of the heart. Matud pa ni Kristo, dili pwede nga sagulon ang bag-o ug ang daan. Ang bag-ong panapton itapak ni musdaan, dili gina pwede. Ang bag-ong bino isod ni mugdaang sudlanan, dili pwede. Bag-uha ang imong kasing-kasing. Bahalag wa mapari, pero niundang sa suyop, niundang sa pamabay, niundang sa pagpangwarta. Labaw pa nagdungog sa nahimong kardinal, pero hingwarta gyapon, palahubog lang gyapon, himabay lang gyapon. Adi sa kumingong kardinal, kuan na kanang palahubog. Kanang kuan lang ba, kanang comparison lang ni ba? Nahimong hari si Saul, mas maayo pa ang ordinaryong sundalo nga magtuman sa sugos Ginoo kaysa mahimo kang hari nga magsupak-supak na hinuos Ginoo. Muna ningon si Samuel, langkaton gikan kanimo ang imong pagkahari. Na siya. Tidyo ko magtuo anang padersyano, perting pobriha ana, hikargador ako na siya. Karon, sige na maghisgot og milyon. Datuan ang padersyano. Kamo na lay susi. Susiha ba? O nadato ba? Kaya mauna lang sanay akong tumong sa pagkapari si kong baligya aning slots aron ko madato. Patya na lang ko ninyo. Huwag kapuslanan pagkapariya. Pero kung gibuhat ko ni unya magpabilin lagyapon kong kargador. Karon nagpabilin baya kong kargador. Ang akong gikarga ang inyong mga problema. Ang mga buhat na kusuna nga mamutos kog mangga aron dili lang pinigon kanang mangga nya makakwarta ko gamay. Karon namutos gyapon ko, giputos na ang mga taong way balay atong gipaningkamutan nga matukurag balay na dili in taon mapiksan anang mga uwan or unsa diha. Ginagmay pero namutos gyapon. Sa una manguling, perting hugawag naong takos anang uling, karga anang uling. Karon manguling gyapon, unsa man ang uling, kana bang imog yung i-convert ang kahoy aron mahimong uling. O karon i-convert nato ning ato dinhing mga kana ganing wali aron mahimong slat. Kabkab gyud ba? Pakauaw, pabagas naong, sawayon pata, ana butang-butangan pa. Pero sige lang. Nya, og madato na gani ko, og magdinato na ko, badlunga ko ninyo. Labi na gyud kun mamabay na ko. Palihog badlunga ko. Og nagpasalamat ko, naipipila nato dinhi nga mga suod nako. Moingon jud ko suod gini nako kay makamatikod sila nga naa na ko'y aksyon nga di maayo mo sekreto man dayog sulti, Father, na scandalize lagi ko sa imong gisulti, sa imong gibuhat. Muhilak pa. Maluoy sa taong ko na kumana sa ko, Lord, undango na lang ni nako ana yung Ginoo bitaw, enjoy ta ka na, pero undangan na lang na. Tiks-tiks ramang kita to Lord. Ana ayaw kay mudagan unya na suway ayo. Kinahanglan kita renewal, pagbago. Muna mangandoy ta nga kining tanan karon nga nagbaha nga tao padong sa basilika aron mutambong ani mga misa, mga prosesyon, mga pluvial parade, mga sinulog, atong ipangandoy nga mabag-o tang kasing-kasing kay kutob ra ta aning sigig simba, siging isa-isa anang kamot, malipay tang purtig yung daghanang tao, tag 2 milyon ang moapil sa translasyon sa Nazareno, lipay kay taana, wa gid nay kasiguruan. Pila ra ka ang kasing-kasing nga nabag-o.
Ako malipay ko aning daghan na kay mo follow sa ako kunuhay gani-ganing kuan mga wali din ni social media, anhar ako kutob diha, pero way mga kasing-kasing nga nabag-o tungod sa ako mga wali, tungod sa akong misa, may pag-undangon ko ni. No? Gilingay mong tupad, ingna nakabag-o ng waling padersiano ni mo. Ingna ko no? Ingna nakabag-o na. Ito yung mga kapitan na to din isuna o pipila na to ka mga konsihal sa barangay mo ginay kusog ayong mo kuan mo kanang ustorya gid ba mga tabian man gina sila mo ingon gina sila pader sa una ba katong bag-o pa ka dinhi inighisgot gini mo anang mga matay ra mo magsigi migingon kaniwas pader ba manungo man ni nganom sa niyang ba sige mamatay mo mga matay ra mo basi karong gabi ipatay na mo pero human ko nun ako ron din nga mga hapit na ko mulima ka tuig kami pa din relax na gyud kayo may mga matay hasta sad kami noon moingon mi sa among mga anak sige padayog eskwela samtang buhi pa mo kay way siguro nga mamatay ra mo ugma ako kana mo na inindot nabag-o di ay no nabag-o pero naalang yapoy pipila nga budok-dok lang yapoy simbak ko nasa iniingon ako pader sa una magsigi ko anang magdiwata gid may pader pero karon sige kog paminaw sa imong wali pader din agyog ko magdiwata bahala na dihang unsa na mga tuo-tuo sa akong katigulangan ako uy kanindot tanawa ugma masakit ka masakit ka nga naman, atakihon ka sa mga demonyo. Atakihon ka. Nya, mahadlo kang masakit. Tungod kay wa na ka magdiwata. Mahadlo ka, dili. Tungod kay wa na ka musunod ana mga tuo-tuo, kanang mga pungsoy, kanang naang mga habak-habak, kanang pa dugo-dugo anang manok. Di ako giblessing ang sakyanan ba. Pag blessing nako uy hala nalapsan di ay ni ang kanang lingko ang kaning iyang asawa kay pagtan-aw ko sa lingkuran na may dugo nalapsan unsa bay nalapsan nahastatan ng ligid naa man say dugo giihawan daig manok unya gipawisik-wisikan hastang mga lingkuranan pagkaway batasan unya gidadayon dinhi unya gipa-blessing ang pare nakusus di pa lang ginitungod sa stipend ay ade bitang di sa na may akong gihunahon na ningon na ode na may akong gihunahon ay pila ra man sa ihatag ana 20 pesos sa gatos ang akong gihunahon na ba pagkaluoy aning tawhana giuna gid niya pagpadugo sa iyang sakyanan una gipablisingan gisagol ang daan ug ang bag-o ang Ginoo mga igsoon pirmi ginang bag-o bag-ohon ang kasing-kasing kung mahadlo kang masakit wa kay kapuslanan kung dili bag-uha ang imong kasing-kasing nga makadawat ka nga ikaw gitugot sa Ginoo nimo karon nga magantos ka ng imong sakit itong niaging duha ka adlaw sakit kayo akong hawak hangtod gabi una magsigi ra jud kog paningkamot og lingkod nya sakit iduko sakit bangini akong likod dugay naman mingon ra dayon ko sa Ginoo Lord, hangtod kanus ang makabarog pa ko. Matong pag-drive sa nilang Edgar nga to padong stabla. Ingon ko pag-ulpot sakyanan, agay. Ingon si Edgar, sakit na gyud pa din ako. Sakit na gyud. Kani gamay na lang ni kuwang maundang magini aning pagkapari. Wa na niya mo'y suwatanan dahil man na silag suwat nang inahanglan ko ani pader nako. Hawa na gyud mo pirma ani sa suwat ingon sa sila si Edgar ayaw intawon Ginoo ayaw lang sa intawon nako way siguro na gyud ni din agi ni kabarog din ani kamisa wa na gyud ni kolekta wa na sad mo'y suwat-suwatan kaning na naglinya din ning mga manuyupay kay mga naong ang uban wa na gyud ni mapangayuan nya mabalaka ba ko ana di ko muundang ko sa pagkapari anytime kung ang Ginoo mo ingon di na mada ako na kang kuhaon okay naupa man ang mahuman ang building sa kumbinto ay sus pasagdi na og naay mo tiwas ana og naay mo tiwas okay og way mo tiwas bahala na mo diha pero
Di sa tingin na pasagda nilang Brad Boy, nilang Brad Loloy, o kani uban din si Haros, Doko-doko, Brad Boy, nakakita mo sa may pasanginlan, lisod mo ganita, kita naman, di, wata ka siguro, ang Ginoo ra man sa ibuhatag, mabalaka man ta. God gives, God takes. But God is our all and almighty provider. Why imposible niya? Kung gamiton tas Ginoo, magpagamit ta. Pero di ta mamugos nga ang atong gusto maugi matuman. Ang pagsunod sa pulong sa Ginoo makapabag-o sa atong kasing-kasing. Manindog ta.